Naghilapot ka ba sa laing mo ta? Ha? Nangawat ka? Oo, oy! Ikaw, di ko kabuhat, ano? Kabutan niyo, ano? Kapag uyab-uyab ko, doon ka nang ngawat. Nahugaw naman sa'yo tawad. Nahugaw na to. Natakot. Pwede ba ay phone? Lagyan ba sa grado, eh? Ka naman, di mo! Last na lang ako pangutana. Iuli ni mo kung underwear or di? Dili! Ikiha una ko. Una ni mo mako pagbalik ang imong bra. Sawat ka? O sige, un-un ito, kan-a! Ha? Kanon ako? Kanon ako imong bra? Uy! Dili ko eh! Bastos ka? Huwag kay respetong babay? Bahala ka na. Imo na na, kan-a! Ako na ni! Thank you diba? Usa ka tuwingani mo? Basit! Visit? Battery agad. Okay, bye-bye Miss Visit. Bye-bye. Bye-bye. Buhi ilagi ko na unsa ka ba? Ikaw ba, no? Ikaw ang pag-high-blood ko din. Buhi ko kay balik ko to ko sudeng, ha? Maulit. Pugong-pugungan mo mo, di ba? Maulit. Ay, nausa ka ba? Anong gusto mo? Maulit. Sabi ko Pilimon! Paulihan ka po di mo! Buhi ilagi ko! Ayaw ko sa ko! Nausa mo ka? Ayaw pagkita ko. Bakit manguwaw ka sa mga tao? Makuwaw ka? Kay nasakpan mo? Nasakpan. Nasakpan nga ikaw malamig ang istorya. Ma. Pa, nag-away na sa buk. Oh, Jibin, may kaniya ka. Nay. Pungin ang inahan mo. Nagpataka na kasuko. Ba't ganun nasuko na siya? Kung saan ikasok ka ng papa, ma? Mabudhiyo ang amahan mo! Nabinuang ka, mama pa? Siya binuang! Ako magbinuang! Uy, watang dong eh. Di naman ito bang magbinuang ko sa mong mama? Iluod ko ni mo, Pilimon! Luod ka! Day! Asa mo ka, ma? Ma, asa ka, oy! Day, asa ka! Day! Day, oy! Day! Day! Basta ito inahan mo ko. Patuo na ko. Oh, Ma, masa man? Nakuha ni mo imong bra? Imong underwear? huwag yun gihatag sa salbahis, ma. Bisi kapila na ako kitang parus. Huwag yun gihatag. Ha? Nanapalos ka? Di pa tumao, ma. Tagakita na mo, taparusan dito na ko siya. Tingon siya, nga dili to niya ihatag balik na ko, kay nahugaw daw. Oh, ha? Oh, gihugaw-hugawan di ay. Ah, nahalay na lang itong kuha. Ako kay gihugaw-hugawan yung mga. Mapalit ka lang tag-ato. Ah, ano ka pala ka-ato ito? Kalitin to. Mapalit ka lang tag-bag ko. Nadali na. Naman na. Kana? Kagit lang. Ako ay magitawag. Oh, gusto ko mag-istorya ni mo. Ako di ko magpaliko-liko. Ang gusto na ako magpalayo ng Juven. Hindi ko nga amiga. Pero ba't ako batasan gusto ako yung masuk? Nabi na ilugan ko yan. Ganun na kaigon maka nga nangilog. Wa ko nagpadula ng Juven. Bisa gamay, wa ko'y gusto niya. Kasi way gusto. Uyab mo. Naingon si Juven nga kaslunan na mo. Ay mo ingon kagawa kay gusto niya. Basta mawa kong gusto. Buwag mo si Juven. Di ko gusto nga ikaw makaangko niya. So ayaw ipadayon niyo kasal. Kung di ka ganahan na may tabo. Ayaw kong hadlo ka. Katong Juven ang sultiin. Nga dili ng pagpaduol na. Huwag hindi magkuhang bra. Nawa, oy. Ikaw, sad. Hindi ko yung pauntak ka. Pa! Nabawi no, tato. Ilagi! Likay lang ko! Lisog yung mag-aabot pinagpili mo na lain ng magpapatasan. Detsyon naman kong kulata. Nakinig naman kong kumo. Mula po sa may salublak. O sa lublak.
Tamo diya ay. Ha, makalupig ka katong pilimon? Nga nailawas sa itong maskulado man? Ikaw, imong tiyan ay, may maskulado. Inaikan ta gani karon. Sa mga sulti bagnana. Kisa may umbana. Siyawa ko. Hoy, tonto! Kisa mo katipon ako ron, ha? Kinsa? Kisa ko katipon? Kisa mo akong bana ron? Siya? Nga ikaw man? Mao lagi. Tarungan na yung istoryahan. Ako ra ba dali kay kong mahiubos. May naikan ti karon. Usa! Gibaharan ka ni mo, ha? Gibaharan ka ni mo, kakay? Ha? Usa man? Gusto siya kang away, ha? Ha? Kakoy, gusto kang bugla? Away? Di ba? Ako ba nga? Ayaw na po pagwalang istorya ba? Kay, lain na ba ko? Lain mo kong style. Ayaw lang. Ayaw na ko na. Kung ano? Ay kung inya na, ha? Ako na ba? Limpyo ko konsensya. Nanikamot ko nga mahimo kong maayong asawa. Munang ay kong bahar-bahari, ha? Kay na. Malaay na yung utok na ko. Kuto na karon. Bawi kag ako na maglagot. Kanuwa ko magbuhat og dautan niya pasanginan ko. Ha? Kontra jud kay nana ko. Wala gyud ako. Humot si Iro. Hoy! Kakoy! Kakoy! Ay, sa kataw di ay kini istorya pa ta? Sabihan! Sige! Sige! Adel! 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 Ito mo na! Ay, sila ma. Kinsa! Kinsa man? Nay! Naya kontra! Nay, nisusin mo ka to! Ang sabihin Katong Jubin og iyang uyab ma. Uy! Nung ano nangita pa ka ni Jubilog sa iyang uyab, ha? Dini sila ma. Dini sila. Ila kong gitabangan. Ila kong palitan. Usay palitan! Usay kamote kay palitan! Kalain ka mo tanaw ng panitan ka, no? Panitan? Ha? Bebe, hain man na sila, eh? Hain! Kaya sila ako panitan! Sultay, hain! Ay, nagdamgo na ka, Adel, ay! Kung doon na ba yung isulong niyo mo din, eh? Makakita kung kami, kaya di ka kami sa unan. Samos na, tagulilong, kibawada yun. Damguro yun na! Hustos papa ni mo, damgo na! Damgura da ito. Mura mo kong tinuod. Kakuyog si Jubin og iyang uyab. Gusto nila akong pasakitan. Nasuko silang maayo na ako. Why mo pasakit ni mo, Adel, mintas buhi pa ko? Ako, Adel, kalma na kay ko. Tagsa na kay kong masuko. Pero ikaw nga akong anak mo ilahilatan, ha? Magbantay sa nako. Kay kini akong kumo. Mulapos ni sa lublak. Saba niya ka, Koyoy! Tama. Bohol na kayo na dialog mo! Sige, imula po sa lublak! Bisang kausaw, bukitang nakalapos! Saan mo ganyan mo nung kag nabayag? Ay! Kabuangan ni boy! Yawan ko wala nakasinggit ko! Matong sa kalit yung manguyaw mo ka! Sikat ako tawa niya, di pa tamigog, di alam ko tao eh! Naginoktok mo ka, naunsa mo ka! Dagang yung ginahuna, potol ito ni mo. Sipog na ba din? Na ko ipatabang na uwa. Tabangin rin ko. Tabang? Kasi, bisa kong sila. Tabangan ni ka. Ikaw pa. Hindi kong tunay ko ta. Yes. Bay. Gugma na ko. Ikaw na gugma? Sige, walang problema na. Ako bala ni mo. Ako manguyaw ba na?
Kisam na si Emily, katong ni nagbuto. Dili eh. Lain bay. Kinsa lagi? Ang anak na inoy kakoy ug ninang uging si Adel. Ah, kinsa si Adel? Karon pa ko ni batig ani bay. Gugma gyud ni. Kung masugot na sana ako. Akong ingnan sa mga perpil. Paparining mamay ni. Bangit taon ko eh. You'll find all the love from you is still inside. Isa to? Gibaharan ka sa uyab ni Juvin? Ha? Oo, ma. Nagtuo siya nga uyab ng Juven. Ngayon siya nga, buwagan doon ako si Juven kung di na ako buhaton. Naidaot ang mahitabo na ako. Yamatra? Mo day nagdamgo ka. Gidaman-daman ka na. Kay gihulga ka na itong matawhana. Oh, saan sa problema, ana? Di makatinood nga uyab mo. Pamagka mo relasyon. Simba ko, ma, uy. Di mahitabo nga makauyab to na akong tawhana. Hamugiro kayo. Ba't ito kay ginang? Gusto yun ka! Gusto yun! Ako sa... Di sa Diyog ko musugot na magrelasyon ka itong tarhana. Itong anak ni Pilimon, never! Nungka! Liwat siya siyang amahan. Liwat siya siyang amahan nga. Batik daw! Ang ako laging tuyo, ma. Kamakuha na ko akong underwear. Dili dyan ko makuno kung dito na ako makuha. O yan, laki! Nano, man mo kuha, ah? Ha? Nagkita lang nga mo! Ano ang ano mo, bawi, ah? Gusto yung tahana, ma. Dili ka niya ihatag. Magpakiha ko no siya. Kasi mapakiha! Unya ako na niya ihatag ako, bra. Kung magpasaka ko kaso. Itutuloy pag ko niya sa bahay sa kapitan. Gihagip ko niya, ma. Magpakiha ko no siya. Adi ay. Gusto sila kaso. Gusto sila gihaay. Sila lagi ko gusto ko na manguyab ka atong anak ni Uging ug ni Kakoy. Ma, dili lagi ako manguyab. Si Atoy. Okay? Si Atoy man ka, anong ikaw man mo explicar? Alangan ma, di mo siya gibaw. Siya gibaw ako sa mag-speaker sa bahay. Ah, basta. Dili ko musugot nga kanang anak nilang Uging ug ni Kakoy mo imong panguyaban. Uy, paminaw, mas maayo pa tong imong bisita diri ay. Ito ni bisita nimo diri. Guwapa pa to. Diba? Hay na to ba? Kato bang bisita ni mo diri ba? Ni bisita ni mo kay nangita siyang underwear. Kato mas may pa to mo imong uyabon kay guwapa to. Ma, papunta yung anak lang ng Uging ni Kakoy. Ha? Oh, sa katong babae nga nalamparos ni mo? Oh, mao to yung anak ng Uging ni Kakoy. Nya, ganahan ka nga muyab ko to. Ay, ayaw to, oy! Eh, kabati, nagnaong ato, eh! Di ko gusto mo ito yung mauyab! Pero manguyab lagi ko ato, ma. Para ni Atoy. Ah, dili! Ayaw pag-apil-apil! Pasagdi na sa ato, eh! Basta hindi ko ganahan ang pamilya, ha? Susihaw, si Kinsa na! Kaya may lakaw pa ko! Ganun dito. Ano sa'yo ato? Tolol. Im lang supina, doon na kay kaso. Diba? Kaso? Usan ni kaso ha? Oh, sulti. Nangawat ka. Ha? Kawat? Kung usan ni kawat? Uy, dili ko kawat na nga pagkatao. Ano siya isyo? Ang isyo mo ni, kung doon sa ibatos mga tiguang, sundo sa mga bata. Kung mapabadlong ginikanan, magpabadlong sa mga anak. So, buhata alabing gusto. Ayaw kawa papungutan na kung sa'y may buhaton. Kaya imo makatunan, imo ikatundo sa mapatanon nga magsunod nimo. Primuris or Kaldong. Bye-bye. Walang pili na tandaan si Kaso! Surrender na lang ka! Why? Surrender! Di ta mo surrender! Musulong na! Pinag-atso kang hiris malakan niyang! Ha! Ikaatuban ko na dyan ang mga taong dangan sa among kinabuhi! Huwag na higayon nga magkasuod para itong pamilya! Di ka ninyo! Hata ni mga anak! Hangtod sa hangtod! Nadumdan ko yung pamilya!